Padung karon sa sapa makagahi kay mangita mi og pako. Abi. Daghan man nguha ra pa ko kaganay man nga buntas na gid mga tao dari. Nguha ra pa ko kaganay. Da pagbag. Kuha na naman kay naikagkus pa ko ba? Doraemon. Doraemon. Labong kado pero Yan ni gid yung mangitag pagkaon. Dasmag kung dasmag bahala na magkinaon. Dama ba ni makitaan? Di pwede na ni. Grabe sarap ni katuon. Padako sa ta kumay. Pwede pa na. Halain. Di gahi na na. Ah, mo ni sakto pa ni. Puk. Ha? Ayun na naman, pwede mo kuhan kay gahi na. Pero nga ni gahi na ni. Di na kuhan. Nagisa ka adlaw. Ah. Ay, babaw na. No? Lisod magulpod sa kuwaon makagahi kay di mapud sa maklaro kay mo blend man lagi pus mga sagbot madugan ni kanas undoy tinaw pag mata aw gitabangan na pug luli na iban makit anahan na po iban maglisod ko kay di man sa maklaro oy mura ram sa bukot-bukot unsa makalipog pud kay napilayan nga fern ba nga mura pug udlot ug pako pero di mao mo tug balibuon nga pait-pait di man to japoy di utanan pait man to. Guys, lami ni si Ja. Sanuban pwede paggisahon pero murag gisahon ra siguro ni na. Kay kakanin ko ginisang pako. Buntis siguro ka na eh. Dasing. Nah, murah aanlik ng undoy beres kay ining kalit rampo ko ganina yung lami kaon upa ko. Di ka nang inga ni pugkog padung kuriglahon mura pug ning beres kay bisatun sa malay masajang utok nga kanon. Udas ni agi gusto ko buka og mangga jawg nanay mangga wa na pilami. Kruntel lagi natang utok ko sa girls no. Nah, murag giswerte ko daring dapita kay arang daghanay udlot ang nakuha. Guys, as of now mo panihang nakuha. Pero daghan-daghan ay guwangan na day. Di ang brut lang. Kini pud guys, di pa ni pwede og di izid arang udlota kinahanglan udlot jud kadto nang dabong jud adto ba kay aram man gahi agud ug makada kag kanang guwang-guwang na. Di man sipud madutlan. Aran duga sa nagajeglas nga panahon nga nakakaon kog pako. Nang ingan akong undoy nga uban ko dari kay manguha mi og pako. Aram ko diskilid sa suba anja mahaglo kog maarig ako rang isa kay naay banaken dani kuno maglabay-labay. Sara laging kangilngig kadto kay kuya ba janing banaken kay na kasarang paak ni jan nato ana patay na ta andam na laman tanan nig buhos meteryo ug mapaakan ganig banaken. Saon na di ba og manguha mi pako dari aram man gid daghana kadto karon napansin po na nga pako dari ning anam pud og kagamay murag nangamatay jawa na pud mangudlot kay hugaw na lagi kadto sapa dari mao siguro pud wa na pud sila ganahi kay hugaw naman pag ilahang kuan tubuanan. So mato gamang gibuhat aw ning lipot na pud mi ari na pamispikas pero wa na gajud gamay na gajud gay na bug na gajud panuli-suli wa na gajud taon ko nakitaan. Ay nangabuntas na yung tao mga tao dari agpako na ba gitripingan. Bitaw guys lami mo ni gisahon pwede pud ni mong sunuban so depende sa imong trip aga ko muraganahan kog magkisada ni butangan og sardinas diri ra man si ko nakatilog pako sa ilaha undoy kay wa maingan dito sa mga atos family house. Wadyo ko kitag isa ka puno ang pako. Kay wa mo gud seba dito kasagaran sa pakuan adto sa seba tubo-tubo so gamay ra gadyan tayo na sa daring ahang plastic bisag nagpatabang na din sa mga pagumangken daring pakuha wa naman sa makuha dya na po siguro pinakauna kay gamay na namin salingsing pagabot namo ag si Dalton guys kinatug man to paglakaw namo mo man ay hang ilakaw makatug na pakatugon lagi na daan kay arong lami pagyang mo dinig matabang nga wa ko diha kay kasagaran matug dya mga 2 to 3 hours man sakto pud nga maka-vlog ko ay uli na he mapapi pagmata ni dyan ay usahay mata na siya pero malingaw naman gupod siya basta makatug na so man ako busy na gajud kuron kay nangita-ngita jud kurog mga content ba nga lamiin pud ba kana suroy-suroy na pud kay lain na ba ka jud atong vlog narapos bye pirmi sige pa tag atubang sa mga suok man ganahan po kog ma-explore ba man na nag-vlog ko sa Facebook og mga kuan na pud nga suroy-suroy vlog sa mga viewing nga na kay mo pi-request sa uban kay gimingaw na po sila suroy-suroy nga na lami ko na po tong mga content nga to ba kay di pud laay ba di po nang sigira po tag narapos bye sigira atubang madyo po nang mo suroy po tag lain nga lugar para sa una kay grapes kuno kag mahinog ni kay mabayulit man wala mahinog ron. Makaw- Ano man sinig ul-ul pero ano na pud Makaon din na. managit ano pud ginaimpas. Piyaw. Lagi, ug mabayulit na siya. Bag sa tawag na ning kuan alay mo sila ni alay. Kaning isang udlot na ni tambaw ni kauban sa inutbong. Kay subuon mo kung nanay sa una. Kaning isang udlot, tulo ka udlot sa ingani, tulo pud ka udlot sa hilba, bisabas daghan pa nay mga herbal nga isugol-sugol ja. May mong tea, wa ko nag imuhang kabuhi hapdo sa kuto-kuto.
So aga ko guys daghan kadto ko nahibawan nga mga herbal kay sa una sa bata-bata pa ko dito pa ko sa family house nga na membro pa ko ditong nanay tatay ako may suguon nga nagpakuhag mga udot-udot nga na kay una gani mapasmo na magsakit tag tijan ako suguon kay ako malagi abtik lagi maglaro-laro na ng kalibunan kay si Tere kay maadlik man na sa una kay masakitin man na daan ujahon man na ako may madali-dali sorry sa kalibunan kuhag inutbong mga udot-udot nga na mo nang nasayod jud ko na so pag uli na makagahin ning lipot me kay na may daan dito speakers nga wa na pud mi makalaag na rin agi kay wala dyan itampo kung makalaagli 2 years ba dyan mao ni makagahi ag source og tubig sa barangay Kabatang kina may tubig na sa moto kana limpyo gazin na kay wa pa man na touch ng mga babaw na hinlo gazin na si dyan na mga hose na kay direct naman na sa ilahang barangay dani sa una wa pa man ni karsada natingala gyud kay nanay karsada na koy vlog din before gahike mi dani di pa ni karsada kuan pag din nga ni muto-muto pa dya gihimo na nilang karsada kay murag gihimo pong agianan ba kay kwari man tus unahan dya makalingaw man diri mo agi kay daghay mga langgam namugoy mga langgam dani nang gisag tanawa na gani langgam diri sa kabuk gamuni-muni naghuwat tinis jang uyab tabo-tabo tinis uyab kay isa man rawang isa diha pero toy dagang langgam sa karsada ani glabay lagi ni mo manglugpad pud makalingaw man nang niyan ako atot agi kay hinimdum ko sa unang maadto may ardagana mga langgam ditso mis ilihan sa kaubaan na ni nagbahagi lahang mga basak man ni abot sa karsada kay ting uma na malagi pud dyan mo to guban gitanom na pud didto major sila diri kay nakatanom na guban na nagmao pa pagsugod og panagod pero napaiban dito nang gitanom na pero anong lapo palagi pud guys madara mamunong pud kay gamit gidang motor ka tamang dako ag kini lapot na nis amang gipuy-an kay sumpay-sumpay ra mga karsada dare ja di man undo hilig mag aging highway kay bawon mo dana namjen mo agis bukid-bukid kay makalingaw man ana wala man ang view kalingaw ka dyan na pati daghang mais ug dautan kang tawo lagi di ka darim gutman kay ug tapuan ka gusto kag mangawat makapangawat makakaon ka pero grabe lagi pag gaba ra ba di magsaba wa pa asinso lagi ug magsalig ra kas kahaga sa uban pero naabot na gihapon diri guys res bukid nga mangawat og mga tila ubon mga anagon pero tanawa jud guys mao nag-alis siya panoramic park dirhe nga angle lahi pag view dari basta kay ardagana ka adjong bulubundukin diri sa Alicia mura bitaw kuan jud sa Jaba gi-bless jud sa Ginoo sa mga bulubundukin ang mga tao po dari kay kugihan man magtanom-tanom man diri nga nanadjay mga tanom kanang unahan kay bulang hujan man na nanay baka lami silang baka kay tambek kay magtambek nga daghan man kadtong sagbot dari ja di pud kadto maatos mga baka kay aron dako amang hawan das mga naging adlaw ba guys istorya mi undoy kay sige man lagi may lakaw-lakaw na ja daghang mga baka bitaw ipang parking nato nga nami lami siguro pag napod ay baka pero magsige mig lakaw lisod lagi pag mga baka og saan pag bakiro nga nagnaapod may mga lakaw kay namalig pa yung mga rakit-rakit sa gawas pero sagdira kay kasing maabot ra pag panahon ba nga makapalit mig baka nga na kay lami pag baka sa imuhang paanakon di ba kay kwarta ba jag baka kay hang kaila da jay bakang dako nahalin mo jud 50,000 pero umo lagi magkugil mga jud kag lugway mo lang pong pakanon gadi bud mahalig 50,000 og nakigig lami dad nagbaka daaning lugar kay daghay mga sagbot nga masabsab agatong limaw ganin nas tubig atang nalabjan guys fish panto na yung mga isda dato ja kabantay mo dayon naglingkod-lingkod bro na naga to sila ga laro-laro magud pud bidaari kay nangita pud mig ganas kay lami pud ka ganas isagol pud sa tuang paku kay gamay ra lagi ang mga nakuha nga paku kay wala man jud din taong paku dito nga impas na lagi kay agsapa ara ng hugawa arara ba yung view kada ani guys anhi jin mis undoy magagian once nga moadto mig dana dapit sa ilihan or ubay nga na jawa mi nagdali anhi mi moagi kay di man jud ingog madali dani moagi kay lisod magud pagdan mura ra nagsadyon sa video pero gamay ra ba puntingonon ba ja wing-wingig lay ang kamot na ni kay tukaron magud ni di laman matagagustis sa cellphone mura ra bitaw dis tukaron pero tukaron na magagahi pero ganahan ra po ko sakay-sakay katong una nahang sakay kay dugay man lay ko nakaundang og sakay-sakay nga ingani anhi mi agis kabang turan nahagla ko pero karon mura giganahan na po ko gihanoy-hanoyan na po ko ba so unara budget spot dari nga arang lami ajud pusing-pusingan kay das ni agi ka pusing-pusing ko dari hanggi po sa FB arang naganing comment ingon nga oy prome sa men taon na dapit day nga aramen taon na ang kanais kadjog view arang kanindot kadjo na naangay jud na pusing-pusing naangay na laman kalami mag background basta lagi makaari ko dari bisag balik-balik nagahaag mga picture na koy mga picture dani mag picture gyapon ko gutro kay araman jud kanais kadjo pwede jud mo mulaag dari guys kay free ra jud dari magsuroy-suroy pero kinahanglan lagi pud mo kanang taga diri bitaw nga suhito kay na masaag pud mo kay ag mga daan nagigagmay ra pa ja pero worth it jud kaadyo man nagpasalamat po ko si Undoy ang nabana uy kay libre ra in taon ko makatan-aw sa mga beauty spot bitaw dari nga kanay bitaw arang kanay sa nawa pa bitaw naka-discover na gani uban nga kami maka-discover ja nga lipay pud ba kay free ra ba ja mato pukas uban nga na entrance okay ra pud basta kay na kay kwarta pero og ganahan ra kag mga free nga na pwede ra jud dari kay mga free ra jud dari ag kananay mga view so umuli na pud mi kay katasan lagi po ko jaman gisugos linlin og padengag og mais Karon kay na may mais pila uta. Ay sa panitan.
puti din siya na puti. Nahulog na. Oh, naputod na. Kani yung bata pa kaya ijang buhok puti pa. Kani ijang buhok brown na. Tigbuang ini. Hindi lang yung pinagin na anak lang buhok ka. Ay, kigo ako. Baon naman. Nala, inagigkulog ng isa na orange. Mana na pa. Puti, orange na. Sa muling maisa ga. Puti, matutanan. Diyan na, inagkulog din. Puro na sila puti. Diyan na yellow ko naman yung isa. Yan, ipalit natin. Puti na yung mais. Guys, kula tahag baha basa na ipatpot sinugba. Tara man tulog dia. Salamat ni Linlin kay harang tika ka dunag. Salamat ni Rosalidon kay why din ang mais wa pud agas Linlin. Ya nagtimo ko karon. Kay dugan ako kagagputput ginugot tag 400 ra ba ni kilo. Tingadyo ko kay nuro dari patpot ita sa sinta naman. Murag nag-overprice ito sila siguro. Or mahal dyan yung pawit-put.